Tata nang akong bisol. Iya ako nang gikuha. Di ara siya. Oh. Naluto na siya. Bulad nila'y kulang. Ra. Payag sa payak. Kay pertinit-nita. Ngit. Ay. La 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 la. La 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 la. Ngit ka guys. Oh my gosh. So ngit man. Hala ngit-ngita. Oh. Ngit. Yan. Ngit kaayo. Karon magkaon ako sa akong bisol. Kamila. Kinsay makarelate ani ukaon sa bisol sa una. Karon nga nakaon gyapon. Katunga katila rich kid kasi. Bye kay magkaon ako bisol.